Hadlo ko gulit. Ano man, oy? Paita din yung gwapa kag asawa. Makakonsumisyon. Ano magkonsumisyon ka man? Magsige agbantay. Kay mahadlo ka magsungkabon. Ay, Yeah! Oh, Noy, nalipay ka man, ha? Kinsa may di malipay. Ang akong asawa, kalit kong gibiyaan. Pero, imbis malipay ko, ipuli ang kagulanan. Ano naman? Ang akong asawa, gipulihan. Kisa man? Akong ugangan. Ay, Uliat, misa mo, tadyo kong kabilib mo. Ano man, ay, ha? Pangit ka man ni kagnaw. Kasi bakit? Taro, ha? Ano masuko ka mga lagag pangit? Pangit ba? Pangitaon. Ay, Han, unsa gani imong horoscope? Unsa gani ng horoscope, Han? Kuanhan ba kanang kapalaran mo na siyang horoscope? Kaya sa ako, akong horoscope Cancer. Wala siya akong kapalaran. Ah, mao din na siya horoscope. Cancer day imo, ha, Han. Ako abaya kay Almorana. Nay, first time ko nakasunod og gay bar gabi na iban. Pibo man ka nagsiningitay diha nay no mga bayot. Siningitay mo lang? Unya. Kitsa may pinakakusupig singgit sa bayot dito. May lain pa? Si tatay. Gang na ko regalo nimo. Hala? Unsa ba na? Taga-ana sa. Halo tagay ko klubi? Oh, sige. Para sa liog. Ah, kwintas? Dili. Good. Nung gisugod ko ni mama nung magkuwag lamaw. Ay, dong. Ay, hala, kadako na ba ni mo bata ka? Kadali, nabaya sa panahon, no? Lagi nang, nag-eskwela pa ka. Oh, nung, fourth year high school. Ah, maba. Wala siya may balak ni mo kwaon. Lamaw lagi nung, Di na ko kagwanta nimo. Mulayas na gid ko. Sige! Layas! Kay mulayas ka, maglaslas ko! Hoy kurokong ho. Di ka man gani kapatuli. Last na ba? Tay, unsa gani in English at kahoy? Wood anak, wood. Ingon ni Ma'am Tay, tree. Kung tulo. Pre. Akining mo apply kog trabaho, sir. Unsa may naibawan ng mga trabaho, day? Kamao kamo type? Dili. Kamao kamo computer? Dili pud. Kamao kapasad mo himog report? Na ambot. Oy, malisod ka na. Unsa man nga posisyon ang gusto mo? Kining bisan unsa nga posisyon, sir, basta kay musuloy.